Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw na itong tanano, maayong adlaw, maayong gabi Ug karon no atong ipadayon ang laing sumpay ni atong sugilanon sa ang yawang ang gustong maanghel, part 30 na ta. Pasensya kayo nga nadugay kog upload. Bayno lita magdangan at ang sugdan ang yawang ang gustong maanghel, part 13. Salamat kayo mga DJ, mga ka-listeners, inyong pagkananayong pagpaminaw. Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo, way makailog niya gikan ako. Ako siyang asawa. Kung di mo sila kayan, karoon na yun. Patyon ta ka ug magkuyog ka dito sa impyerno. Tor, ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kiling tawanan mo nagpapatay na ko ganito. Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Iman ni Tor, yang imong misyon nining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahal? O lagi. Pero saan man ako siyo? Wa kong may baw kung saan. Aray, sakit ako na to. Karong imo magong ginukul siyo. Timani, yawa ka nga gustong manghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isikataw. Wada ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing o kunahuna. O labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kagbalik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga diay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalaglagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Bitaw no, bitaw. Pero, siyo, tabangin lang yun ko siyo ha. Kinahanglan nga tabangan ko ni mo pasabot ni Budiday nga di yun ko niya ba na taon. Ug in town, di si Toribio ang akong ngan. Ako si Arturo Pawikan, banghag selong. Come on. Unsa maning kalakiha, Mirasol? Ha? Di naman kuno mahinayon ang inyong kasal. O, tay. Tinuod na. Sa? Dapat na paragon. Nga naman, unsa may bugat nga rason nga dili naman ninyo idayon? Daghan ang rason tayo, uy. Og sa akong natanawan, no? Murag, dili maayo kung kami gadi din doon magkadayon. O bang gani may magkasinabot sa gamayng butang? Unsa nakaon niya sa mga dagong butang? Ay, ikaw, Reming. Unsa ikastulyan mo, Reming? Gusto gi kami Rasol. May gid kaayo ning imong desisyon. Time para gud-una, Mirasol. Time. Unsa man ning istorya? Desisyon ninyong duha nga dili na mo magpakasal. Ko anay, ako ning desisyon. Uy, dili ka nakalitan ka lang anang imong gisulti karon. Pasin bayag mahusay pa nas maayong paagi. Mao. Ako, Mirasol, no? Ang wagin ako mauyoni nga di ninyo idayon ang ingrandi ninyong kasal tungkol kay dasit ka maguna. Mindset ba? Pero wala magpasabot nga nasuko ikong dindo, ha? Ang ako lang nga, patas lang mong duha. Di mahimo nga, pasagdan na ka nga ikaw mo'y mo gastos tanan, ha? Mindset. Kinahanglan nga mo abaga sa ginunta siya sa mga gastuhan.
Wa man ay kaso nako, tay, ang gastuhan. Ang ako lang ba nga isibog ragid ang adlaw sa among kasal. Pero nasuko man ninong unsya nako. Kay lagi ang iyang gustong matuman. Ang iyang gustong maogi matuman. Kana. Mao tong nairita pod ko, tay. Mao na. Ako na lang sa sige prangkahan nga wa naman may angay lalisan pa kay dili na nako ipadayon ang among kasal. Stoy, minawa. Istoryahin na ninyong usab ha, Mirasol. Dito maayo nga, mo desisyon ka ang iyong anak. Sakit ka na sa bahin sa lalaki. We, sakit. Uy, Tay, para wala yung ang ipasabot si Mirasol bahay na tay ba? Kung sa iyang desisyon, tay, ato na lagun ng tahuron. Ikaw sa tay ba? Ayaw mo pag-ingon, ana, oy. Tungod lang sa mga butang nga wa mo magkauyon. Unya, dali ra ninyong bakwion ang tanan. wala, mindset ba? Anay sad, uy. Unya nay. Asa may atong palabihon? Nga makasal gyud sila, unya magbinasulay nas unahan? Mas mahinang sa wa pa sila makasal, kay wa tay angay kabalak, anay. Okay. Lisod na baya kayo kun makasal na, kay di na biya pwedeng bakwion ang tanan. Sige lang na, tay. Ayaw lang mo kabalaka. Andam gyapon ko makigistorya ni Dindo. Pero hugot na nga akong desisyon nga wa na'y kasal nga mahitabo. Klaruha gyud na, Mirasol. Kay lahi na ba gyud ng istorya ha? Nga dili na lang idayon ang kasal. Huna-hunaan ninyong maayo kung husto bagyod ang inyong desisyon. Hagid pagsugutin ha, nga di madayon ang iyong kasal. Use kayong panahaway. Grabe na baya kayo ang imong sakripisyo sa pagpinaabot niya. Magkalagot yun kayong huna-hunaon, Joe. Wa gyud ko mahimot sa pagtratar ni Mirasol din ako. Ipakasayon lang yun niya ang among mga desisyon. Kalma nila. Nangluo na tayo. Nanam gyud ang mga babae pa. Makasipo ko sa hay sa uba. Ayumi lang na din. Importante nga magkasal una mo. Paubos na ko. Gusto ka, Joe? Nakasabot ko sa imong punto. Bini mo, God. Lisod kayo kung musugot ka nga dili dayon ang iyong kasal. Kaya kan si. Sagdi lang, Joe. Di gihapon na makaiskapo si Mirasol na ko. Kanda. Manay gusto na kong manimugli mo. Ayaw gipasugot nga di mo makasal. Daghanabi kaayong nahibaw nga kasalunan mo. Oh, ay kabala ka, Joe. Madayon ralagin ang among kasal. Nagluod ang tunag ko si Mirasol. Ay ginagbuhi si Mirasol, ha? Kay dubling mo swerte na babayana. Mamols, beka na. Kung Julien tayo, mamols. Maldito yung kansada. Ya, saban. Di mo nang natilawan si Mirasol. Ha? Buang ka, Joe. Buang ka. Dili ingon anak si Mirasol. Preserve kayo na nga pagkababay. Mahalon kayo na si Mirasol. Aw, mau ba? Abi maguna ko, nakaskore na ka ba? Ayaw lang mo ka po, Radyo. Saka ba? Maabot rin kita na. Kinsa pa man laing makatag-iya niya. Ako naman yun, ha? Palagi rin. Di ko masugot nga din ako siya makuha, Joe. Bisag unsa pa'y mahitabo. Ako orgina si Mirasol. Ako orgina siya. Kumusta, Lucio? Come on. Okay naman, Mir. Ikaw, you. Okay, ragid kaayo. Nabisi ko karong mga si manahon na tungod sa daghang giasikaso, good. May noon, Mir. At least, kadi. Man-English na ka. Nalingaw ra ka sa imong kinabuhi karon. You are happy. You are laughing at your life. Kinahanglan gyud nga mulihok ta, Lucio. Ilabi na nga ako nalay gisaligan karon sa mong pamilya. Sukad nga nawa na namo si Arturo. Oh, come on. Believe sip ko ni mo, Mir. Kay ligdong kay ka nga pagkababay. Ang sa English, ana. You're like a pose. Biko pose. Salamat, Lucio. Tuod, Mir, tuod. Sunod buwan, next month, nakatunong. Disembre na, December. Hapit na yun ang inyong kasal ni Dindo. Your wedding. Pasensya na, Lucio, pero way kasal nga mahitabo namo ni Dindo. Ha?
Unsa tong mer? Ha? Way kasal nga mahitabo. No Oo, wedding. Lucio. Wa. Uy. Hala. Kay. Nga naman day mer. Ha? What happened? Nagbuwag na mo ni Dindo. Dindo anyo. Apart from each other. Daghan ang rason, Lucio. O Mini dili reason? na ko mahimong i-detalye nimo ang tanan tungod kay dunay kalabutan ang mga personal issue. Uy, Kasumer, nakasabot ko, ana. I understand. Pero, sayang guys. Sayang tuod, pero ingon na naman ginang kinabuhi, Lucio. Usahay, dili gid nato masabtan ang dagan sa panahon. Tinuod yun namin. That's true. Usahay, di na ito matagan ang dagan sa tunguna-huna. The running of our imagination, we cannot think. Pero okay na Mer. Okay na, uy. Nga nakadesisyon mo sa'yo. But ipasabot nga, di gyud mo angay sa usag-usa. You are not meant to each other. Ito no. Pero dili tiaw ang mga desisyon nga among gihimo, Lucio. Og mohangyo lang ko nimo nga i-appeal sa imong mga pag-ampo aron malig-on ko sa tanan ako mga desisyon sa kinabuhi. Ay, lagi pala Mer. Kanunay yung kanamong gi-appeal sa among mga pag-ampo. Our prayers, you are involved. No money involved, but you are involved. Ay, tuod Lucio ba? Kamao ba ka mo drive og kotse? Ako, Ber? Oh? Kuan? Kamao kayo, Mer. Uy, nga naman unta di ay, Mer. Ha? Imo kong kuhaon og driver? Oh, come on. Pasilan ko. Malipay yung kaining akong ibalita di mo. The news I am telling to you, you will be happy forever and ever. I mean naman. Unsa man na siya? Come on. Bangag sa ilong. Si Mirasol og si Dindo, nagbuwag na og di na madayon ang ilang kasal. What? Yes. Kining Datan ni wala. Tinuod ka siya. Bangag sa ilong. True life sentence. Tinuod lagi. Si Mirasol mismo mo'y misulti na ako, ana. Yes! Yahoo.com. Nindot kinabal ka. Nindot. Bangag sa ilong. Berti nindot ha. Oh, come on. Yahoo.com. Ang imong mga pag-amputor. Gidungog. Yes. Salamat sa Ginoo. Pinangga gud ko niya siyo. Pinangga siyo. Kay kada adlaw gyud akong gidagkot nga unta mausab pa ang hunahuna ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on, kitang tanan, Tor. Pinangga tas Ginoo. Pero yun na siyo. Usam ko na hinungdan nga nagbuwag man sila. Kuan kining. Wa man mo detalye kisulti nga nako si Mirasol, Tor. Basta kay ang iyang giingon na nako nga doon na rin mga personal nga isyu. Personal. Maong nagbuwag sila. They are separated from each other. Very good, Kesyo. Very good. Sangko sa langit ang akong kalipay na balita. Bangag sa ilong. Og napakoy nindot nga balita to. Napa. Oh, another news. Oh, same na siyo. Gikuha ko ni Mirasol og personal driver niya. Uy, kanindot ko na balita siyo. Come on. Bangag sa ilong. Gikuha ko. Nindot lagi. Samot ni kapabor na tutor. Pero temsa. Ha? Tamsa? Kamao ba rin kung... ikaw ba? Kamao ba rin kang mo drive? Bangag sa ilong. Wag ka mon. Murag di rabator na. Bangag sa ilong. Pagkayabagag na mo siya, oy. Yan umisan nung mangka nga may mo personal driver nga di man de ka kahibaw mo drive. Bangag sa ilong. O come on. Unya, usaw mo din ako. Ha? Akong balibaran? Ha? I will balibarize? Basta unyag, mag-hire siya lain. Ha? She will look around another driver. Unya, nanay kay lisensya? Nanay kay lisensya? MP. Sa MP? Mukuha pa ko. Unya, pa-drive-on man ka kadayon? Ha? Bangag sa ilong. Ike. Ayaw ka bala ka. Ako na tong giingnandaan si Mirasol. Nga mukuha kunuhay ko og balik og lisensya. Pero samtang nagkuha pa ko, Tor. Tuluy lang ko sa pag-drive og sakyanan. How to drive.
SRK in is. Nasoy! SRK in is. O, sama na! Sa'yo na kay Nasyo. Napaman na. Ang problema ra, kay nagkinahanglan ka og NSO. In is o, sama na. NSO. Sama na. NSO, saan ka dito lang ang NSO? Abot. Nabuang si Uling. Nabuang Inisti ba? Kay ba ko sa inisti? Huwag inisti ba? Nabuang si Taleng. Asbang nga, Chelo. Wa man malista ang imong pangalan sa National Statistic Office. Saan na ni mo? Amo na yung inis, oh. Amo na inis, oh. Bitiin. Si Bitin. Bitiin. Bitin. Bitin. Bitiin. Bitaw tuod, no? Day mayo siya, ha? Day mayo. Sulbad kaya po ng kaso ni. Saan man to? Ingnan na lang na si Mirasol nga ako nalay puli nimo kay siguradong makakuha mangyug ko og lisensya. Kay nalista mangyug ko sa NSO. Bangag, Sailong. Oh, kamon, mas maipatur. Medyo ngilad lang ang akong pangahan kay Toribio Dulit. Dulit, ya dulit. Sudan pilido. Toribio, dulit. Nandaan, batin na kayo pagsabot sa pilido ni Samot. Ay, pero bala na, it's okay. Ang importante nga makakuha ra kog lisensya. Bangag, Sailong. Basi na kay lisensya na, Antor. Pangutana alang ang imong asawa nga si Buditay. Husto ka siyo. Husto ka! Ha? You're correct. Ako niya na pangutana sa Buditay. Bangag, Sailong. O, kaya, pangutana yun siyo. Ha? Kay ako lang niyang diskartihan si Mirasol. Aron ikaw lay mahimong PD niya, PD. PD. Personal driver. Aha, is. Usis. Sige siyo. Muna ito buhaton. Bangag, Sailong. Oh, come on! Sorry, Gamer. Say, naigi mga panahon nga makalitan ta sa atong kaugalingon. Wanay kaso din do. Pero, nakahukom na ko. Nga unsa? Nga dili na ginato ipadayon ang atong kasal. Pero, Mer, ato na ning istoryahan ug maayo gud. Pasaylo ako din do. Ha? Ako may nasayop ini og dili ikaw. Tingali, naapagyud ko sa kahimtang sa kalibog. Wa pa ko makasabot sa akong mga nahimong desisyon sa mga nangagi. Pero Mer, unsa naman lang ko? Ha? Unsa man lang unya ikasulti sa mga kaila na to ini? Ang tanan na sayo na nga kasulunon ta. Oh, di ba mahimong istoryahan na nato ni? Ato ni husayon sa husto. Palihog, Mer. Maluoy ka. Ayon taon usba ang imong desisyon. Makapakabot ra magkubisag kanusa ba? Mauyon ako. Nga ato nang isibog ang adlaw sa atong kaminyoon. Basta nga, ato lang gining idayon ang atong kasal. Mag-istorya lang unya taana sa laing adlaw din do. Nganong sa laing adlaw pa man, Mer, nga mahimo ra man karon god. Mahusay man nato karon. Pasaylo ako din do. Dili ikaw may problema ini. Ako. Naglibog lang ko sa akong kagalingon. Ako may dunay diferensya din do. Mer, wa kay sayop nga nahimo. Sakto ang imong desisyon nga magpakasal ka diri nako. Hatagi lang una kog panahon din do. Ngahisgutan na balik ang bahin sa kasal. Basta kay hugot na ang akong desisyon. O bahin sa mga tao nga nahibaho. Andam ko mo pasabot ini sa tanan. Walang unay kasal nga mahitabo. Huwag yung kong kasabot ini, Mer. Kung anong imo kong giingon ini. Kung kasama gani ko nimo. Pasaylo ako. Usbon ako din do. Wa kaysa. Ako may dunay problema sa akong kagalingon. Maong sabta lang una ko din do. I love you. Naray mo driver's license, Bio. Ako gining gipos kay giisip yun nina kung handuman na nimo. Ay, salamat taon, Budids. Wow! Kalamay, kalalam. Ang bebe, kay ako nang gamiton, Budids. Ay, ka-cute, oy. Bangag, Sailong. Dinin na ko ihatag nimo kon di ko nimo ihatag dito sa ato. Ha? Oh. Pero,
day Budids. Nalimot ka sa tong bisyo, Toribio. Nga kung mo drive ka sa tong kutse, imo jugang ihapit sa lodging house. Unsa? Limot ka? Limot ka? Oh, come on. Come on, Toribio. Drive me crazy. Hilong na Budiday, oy. Kalal mo. Drive me Nanapog ka ng iyong binuang da. Di man na binuang. Paminaw, ragot paminaw ba? Oh, minaw ko. Ang driver's license na nako ang akong giknahanglan. Ako di ay. Di-drive ko ni mo drive-ban. Drive-ban ako ba? Pabadlong, ano. Ginaba. Biskot, ginitiguang pidap. Biyaw. Ha, coach? Ayabiyaw. Sige na, biyaw. Mag-joyride na taba. Ambi una ng akong lisensya kay muingon ako nimo kung mag-joyride na ta, ha? Di ka ay. Oh. Di ka ay. Inanglan ni mo kung isuroy. O lagi, isuroy lagi tika. Ay. Asang gusto nimo ay isuroy tikas carbon? Pero ami siya na ato akong lisensya. Kasi mga pangakay Para carbon na rin niya akong beauty. Nga tukas mo, di mo ka masud. Ay, biyaw. Basta promise. Promise, lagi promise. More pa. Honest pa yun. Bantay ka, ha? Bantay. Digal na ni mo tinodo ni mong gisulteron. Ako ginambawi yun ni mong lisensya. Ay, lagi. Promise yun na ako ni mo. Bangag sa ilong. Ay, okay. O, di ara, o. Salamat kayo, Budids. Yan, hapit pa yung kuto. Lumubot na lubot ay. Cute kay ni mong lubot. Ay, di lubot. Cute kay ka mo pa. Hiyom to review, oy. Gimingaw na gyud ko nimo. Ay, lagi. I miss you. Ay, isa mas misyo mo, mas lingan. Ay, lagi. Istoryahon lang yan na nato og usab, ha? Bantay, ha? Bantay jud ko, ha? Di man igi na to review, ha? Di jud ka makalikay na ko. Kay bisag unsaon imo manggig kong asawa. Og di jud ka mahimong makabinuang nako. Kay kun imo gani kong binuangan, bantay lang jud ka nako. Tos lukon yun na kayo mong lubot. Ay, ayabay jud kalimot sa akong gibuhat nimo kani adto. Kay nga noon sa mga imong gibuhat na ko kani adto, Budids. Ay, jug limot. Gilimot ka, bala ka. Suma nimo. Suma lang dyan nimo. Basta, ayaw gyud ko gagitan sa review. Paktay gyud ka. May numdum gyud ka. Kung usbandi ka sa akong gibuhat nimo. Tito Jerry, maluoy taon ka. Tabangi ko pagpasabot ni Mirasol. Dako kailing kawawa na ako kung di niya idayon ang among kasal, Tito. Naluoy man ko nimo dindo. Pero, unsa may akong mahimo, ha? Wa ako'y mahimo nga desisyon para sa akong anak. Di ko kabuot niya kung maunay iyang hukom. Pero siya ro sab, Tito. Wa man ko'y daw tang gibuhat. Nganong kalit na siyang nausab sa way igong rason. Ay, abi man gud nimo dindo. Humanak ko nimo musulti bahin ini kaniadto. Nga ang imo untang gisaad nga ingrandi ang inyong kasal. Imo unta nagtumanon. Ang nakalisod banggod kay si Mirasol ray imong gipapasan sa tanang gastuhan. Ha? Uy, di taw na tinuod, Tito, uy. Naningkamot sa taon ko. Gani, akong gipanaad nga, di gyud nako paggastuhon sa Mirasol, bisag usa ka dako. Kana? Lagi. Mauunta na husto. Oh. Dapat unta imo nang gipakita sa buhat ni kay kutol ba sa istorya. Kay nahibaw gyud bagi mistanan nga si Mirasol ray imong gipasagdan aron mo pasan sa tanang gastuhan. Kuan mo gud, Tito. Na alanganin lang ko karon. Pero na may umaabot akong kwarta ba? Oh. Nagpaabot lang kong i-release sa bangko. Kanus amanday ka makakwarta. Kuan, basin sa sunod buwan na, Tito. Mabitaw nga, muna akong gipasabot ni Mirasol nga idayon gyud ang among pagpakasal. Unya, unsa man, mugasto gigang Englande. Tito. Ako isa din yung nga, imbitado ang tanan. Tinuod na lagi na lagi. Boy no. Sige. Akong istoryahan nag-usab si Mirasol. Suwayan ako sa hangyo ug usab aron madayon gyud ang inyong kasal.
Salamat. Salamat ng taon kayo, Tito. O manghinaot ko nga, pinaagi ni mo. Madayon gining among kasal. Ako siyang pakiistoryahan karon. Unsa magibugat nimo rason nga nausab man ang imong huna-huna, Mer? Sa tinuod lang, Ming, no? Sukan nga nakahimo ko sa kong hukom nga magpakasal unta ko. Murag yung dunay nakahasol sa kong huna-huna. Og kalit nga mibugat ang akong dughan kon nganong nakahimo ko atong desisyon na. Pagtarong, Mer, oy. Di ba yun na madawat ng katarungan na? Tungod ba yaan na imong desisyon? Ikaw ba yan naghimog mahimong dautan, ana? Nahibaw ko, Ming. Wa sa ko'y laing gibasol kundi ako rin yung kaugalingon. Oh, buti pasabot nga. Naghimo ka og desisyon nga wa pag yun ay kakasabot. Murag, maogin ang pagkasultiha, Ming. Na, maunay nakaapan ni mo, Mir. Pero may baya akong nagpasidaan ni mo kani adto, ha? Unya, masuko ka pa nako, nga ako kang gitambagan. Pasensya na gid kaayo, Ming, ha? Usbon ako. Ako gining saang tanan. Unya, nakasabot naman ka as dindoan ang imong desisyon. Wa siya mahimo, bisag dili pa siya muuyon. Wa siya masuko ni mo. Nagpakiluoy siya nako, Ming. Gusto niya nga ipadayon gid ang among kasal. Musugot na lang gani unta siya nga, bisag kanus basta kay magpakasal lang gid kuno ko niya. Baya, no? Wa gid siya masuko ni mo? Naluoy gani ko. Pero hugot naman gud ang akong desisyon nga, di lang gid ko magpakasal pa niya. Pero tigid intaw niyang hangyo og pakiluoy nako eh. Naagay kay sayop, Mer. Ako bitaw nang giangkon nga nasayop ko, Ming. Pero siya rasab siya, no? Kung nahibaw siya, nga wa di ay klaro ang imong desisyon, nganong magpakiluoy pa man siya. Kung ako pa niya, angay siya magpasalamat, nagipakita na nimong daan ang imong tinud-an nga pagkababay. Kana bang magpagkababay ka ba? So dili na siya kinahanglan magukod pa nimo. Mao bitaw ni akong gisulti niya, Ming. Pero Mer, basin ba yaog mausab na sa imong huna-huna, ha? Nakailabay pa nimo. Nga dali ra ka ikaw maluoy. Murag dili na siguro, Ming, uy. Kutob na lang gitingali sa panagigala ang akong pagtagad niya. O bitaw, tan-awon ta lang kung unsa ka tinuod ng imong gisulti ron. May bawa naman unya na nato ba? Oh, come on. May kinaaman yun ay kay driver's license na antor. Nagyod siya, eh. Bago pa mga ganit na-renew, pero walang yung ko kauyon ini. Bangag siya ilong. Come on, oh, come on. Nga naman sa antor, ha? Nga wa magkang kauyon. Why nga wa ka kauyon-ize? Stilan, pwede siyang ilara ni nga kung pangahan din siya. Ano naman? To review dul it. Oh, okay naman to review. Halang doon man, halang doon. Gidulit lang. Mura man sa kag yawa mong katawa siya. Mura siya kag yawa mong katawa. Aha! No, mura mo kag di anghel taon, eh. Bangag sa ilong. Babayanin mo. Pero, sultihan di ka to. Ay lang kagula ng imong pangahan, ha? Gibawi man sa imong asawa. Gibawi man. Mimang Dildil. Mimang Dildil. Alias Budiday Mansab. Nisamot bangag sa ilong. Nagpares gid ba yan ng mga panganas yun, no? Budiday Toribio. Parison masabtor. Bugal-bugal niya siya, eh. Wapi ako mahimutin niya siya. Ako lang ba yan yung gagwanta? Napay Budiday nga, gibaharan pa ko niya. Ha? Bangag sa ilong. Oh, kamot. Nganong gibaharan man kaniya? Ay gusto lagi siya nga ako isuroy. Kaya ako himuon yung driver. Bangag sa ilong. Yun nila, Sabtor. Total, may masagang driver, di ba? Ay lain ra ba kayong sinultihan nga kundi kuno na ko na siya isuroy, may tabo yung kuno ugusab katong iyang gibuhat na kog nedto. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unsa man iyang gibuhat kaniya to? Unsa iyang gibuhatize? Buhatize. In English na. Di mo na, saan nagwa na, England na siya nga English. Muna in English nga almanaki. Dabot niya ay. Wa man siya musulting nako kung sa iyang gibuhat nako. Bangag sa ilong. Oh, come on. Basin og doon na siya gibuhat nimo sa una, Tor. Sa diyang ikaw pa si Toribio. Na, maulagi na yung nakalabad sa kong usyo. Gusto ra ba kayo nga ako siyang gakson? Bangag sa ilong. Oh, come on. Wa sa gini mo siya gaksa? Ha? Gaksa nice ba? So, baka rin gaksa nice mong mata. Ikaw rin kakausan to. Lool kayo siyo, eh. Tiguang na bigay to siyo, no? Sabi at taong ka. Sugod rin lood. Sugod rin lood. Sugod rin lood. Ay, labag una og lain, Tor. Isipa lang sab nga imo siyang asawa.
Kay si Toribio ug Budiday, bana ug asawa man ginato sila. Bana asawa mo. Unya, be. Di naman gusto review, be. Si Arturo naman ko, pangag sa ilong, be. Ay, is lang gud ka. Is. Sakay-sakay. Ikaw na bala kung imo baron siya nga ng agbayan. Ayin. Ha, usain? Ikaw no? Ay. Bida, maayo, kay kang mutambag na ko ng mga butangas yo. Di yun na ako buhaton, ay. Kay dako kayo ang akong respeto sa mga tiguang na pangag sa ilong. Oh, come on. Ay, lagi magsigig nga na ng tiguan? Kay di na mayo, Tor. Oh. Ha? Hamtong nalay gamita. Basta siya, basta. Lodon ako ang mga hamtong. Kung si Mirasol paunta na, bisag sobra pa sa hawak. Ako ang buhaton, bangag sa ilong. Oh, come on. Di lang na to na lalisan. We will not lalisanize. Basta, respetuin lang yun na sa Budiday. Respect. Ay lang yun sa pasakita yung istorya. Don't hurt her telling something bad. Wala ka to, no? Una lang. Nga ikaw si Toribio, okay? Pero sige lang. Ang importante sa karon nga na kay lisensya. Kay ako niyang sultihan si Mirasol. Nga ikaw ang himuo niyang PD. Kipidi. Personal driver. Uy, diki isyo. Unsay di kisyo? Daghang salamat siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on! Mihangyo in taon si Dindo nako Mirasol. Nga, idayon lang in taon ang inyong kasal. Misaan ba siya nako? Nga siya mo gasto sa ingrande nga kasal. Tay, humanamig sabot bahin, ana. Dili ni tungod sa ingrande nga kasal. Nakadesisyon ako nga dili na ako magpakasal niya. Pero Mirasol, hatagi sa chance si Dindo, uy. Kitang tao, natural mo ginang masayop ta. Mindset ba? Mindset. Pero, ayaw sa dayan pag-ingon anak nga, di na ka gusto magpakasal niya. Kung unsam lang inyo mga gikahiubsan, istoryahin na ninyo. Sampang naapay daghang panahon. Wa mong kumuingon, tay, nga doon ako'y kahiubos ni Dindong. O wa sa kumuingon nga si Dindo dunay sa nako. Ako may nangayo ni og dispensa nga dili lang namo idayon ang kasal tungod kay naglibog pa ko sa akong mga desisyon. Pagtarong diha Mirasol. Mindset ha, mindset. Di ingo anak kasayon nga musulti ka og tarong nga tao. Nangayo og pasaylo ninyong tanan, tay. Nahibaw ko nga naanak ko ang diferensya og wa ni Dindo. Kung naamang gani nimo ang diferensya, paningkamot nga usbon nimo ang imong kinaiya. Kinahanglan nga barugan nimo ang imong prinsipyo, Mirasol. Nakasaad ka dili lang kay ni Dindo, kung dili sa tanan gyud nga imo siyang pakaslan. Sabta lang gud una ko, tay. Nahibaw ko unsa kabugat ang akong tulubagon sa tanan sa desisyon nga akong gihimo karon. Pero sagdi lang, gipangandaman na ni akong tanan, tay. Andam sa kumudawat kung unsa may mga bation niyang komento sa mga tao batok nako. Bida, nahibaw man ka nga di na maayo para sa uban. Uya, nganong tuyuan magini mo aron sawayon ka sa mga tao. Naalang ko yung mga butang, tay, nga lisod pa kayong i-explain karon. Pero nahibaw ko sa unahan, masabtan raw niya ako sa mga tao. Ilabi na ni Dindo, og ninyo. Paminaw. Tay. Huna-hunaa sa makapito kay gayon. Di kay kalima kaunom, kapito. Akong tambag ni mo mauni. Ayaw pagdali-dali sa imong hukom. Kapito na. Kung unsa imong gisaad ni Dindo, kinahanglan nga imo gikanang tumanon. Joe, naglibog ko. Mabaw kayo ang iyong mga katarungan o wag yung igong rason. Kung anong, di na lang yun siya mo padayon sa pagpagkasal na ako. Hasta ko din. Wow ka sabot kung anong di siya mo dayon pagpagkasal mo. Ako bitaw na yun ako nagmayo, Joe. Gitugkad yun ako mayo kung unsa yung lawom nga hinungdan. Gusto ka din. Doon lang yung lawom nga rason kung anong kalitsing na usab. Ba? Na ako yung mga pagduda, Joe. Sa yung pagduda din. Pagduda ko. Gabasin og nasulsula na sab ang iyang mga huna-huna karon. Ang iyang kagalingon. O kaha, dunay laing lalaki na iyang nagustuhan. Posible din. Mao gini kasagaran nga mitabo. Pero siya sab sa kadugay na niyong suod, kunya nakahukom na siya nga magpakasal nimo. Karon kalit yung makwion ang iyang desisyon. Mao bitaw na nga dako kayo nga akong katinga.
Kung doon na may laing lalaki nga nagustuhan si Mirasol, kaya siya masang lalaki ha. Nay, unang kong suspect. Si Paulo. Uy, katong siga kay mata. Oh, katong pagka kayo nga bilo niya. Puwahon og kalimutaw. Di ko mo tuo nga magkabintaha to ni mo din. Murag kuli sa pagkadada. Tanaw ra ba na ako itong mga tawhana? Kay mga hustler kayo. Katukang usa din. Sa? Tungingalan og Lucio. Ay, naaral lang duha, Jo. Pero para na ako, no? Di ka ngayong magduda to rin natin. Kay layo, kito sila og baro mo. Mas ambungan ka pa ato kay nila. Papo ka. Naglibog bitaw gyud ko, Jo. Pero usahay, di lang ta ka kumpiyansa ba? Kay basin og nigamit og lumay itong mga tunto. Kaya ano? Tinuod mo ng lumay din? Oo, tinuod na, Jo. Daghan, nagsulti na ko. Tinuod yun, ha? Oh, kung tinuod mo ganit, ha? Oh, kabit sa lumay. Unyag na unahan ta. Siya rasab, no? Kaalaot ka ni Mirasol kung magpadalang siya og lumay sa mga pitipit siya og dagway. Pero di na liso din. Sulti na si Mirasol nga kana si Paulo ang tinud-anay nga pangan mao si Toribio Dulit. Ug dunay asawa nga tiguwang nga ngalan og Mimang Dildil alias Budiday. Unya daghan og kaso nga pagpangilad. Tuod no. Mao rin yung pambato rin. Sigurado kung mahadlok na si Mirasol kung imong balitaan bahin ni Paulo. Iapil na lang sa nato si Lucio. Sure ball ko. Apil si Lucio kay mangingilad ba sab kay itong dagway tawa na. Oo. Sabi lang kung mag-aistoryahan ay may usab ni Mirasol. Ako isang sultihan sa tanan. Sultihin din. Aron makailan siya kinsa yun ng mga tawa na. Oo. Sakto gyud ka, Jo. Maunay akong buhaton. Kamura mang ginagsultihan na ni Mirasol Riming. Wa bagid siya musulti ni Musbug at nga rason? Kung nganong dili na lang siya magpakasal ni Dindo. Wa man sad, nay. Wa ba sila mag-away? Naglalis man kuno sila, nay. Pero wa ingon ba nga nagdako ang ilang away. Basta kay nakadesisyon lang kuno siya nga di na lang gid mo padayon sa pagpakasal. Wa gid di ay na siya klaro di ay. Giangkon man sa ni Mirasol, nay. Nga siya'y sayop ining tanan. Kay mahimo siyang desisyon nga wa siya siguro sa iyang mga hukom. Ay, dili gid maayo, Ming. Nakasuway na ko ni anang bahina. Unsa naman ay unya ikasultis mga tao nga ingon ana ka sa lingkapaw iyang mga desisyon. Na, wala tayo mahimo, anak na uy. Basta, kay maunag yun na ang iyang desisyon. Ako no, naluoy baya gyud ko ni Dindo. Kay dili baya lalim nga mauwawan kas tanan nga wa kay nahimong sayop. Maulagi, nay. Pero unsaon man sa daan akong pugson sab sila sa pagpakasal. Unya, mag-anto sa bag imong anak sa tibuok niyang kinabuhi. Kay once manggod nga makasal na sila, nay, dili na baya gyud na mabakwi. Maayo na lang na nga nagmatinud-anon si Mirasol. Kaysa athon gyud niya ang iyang kaugalingon. Ay, ang ako man lang gud ba? Nganong naghimo man siyag desisyon? Nga nagduha-duha pa man kahaday siyang Dindo. Maobito na akong gipangutana niya, nay. Siya sab, wa man kuno siya kay bawo kun ngano. Unsao maron nato ana? Mabtaw ako, nay, sa dihang nakadesisyon siya sa una, wa na lang gyud ko magtingog kay basin og ako unya iyang pasulon sa iyang mga desisyon. Wa gyud ko makasabot anak ni Ming. Pero unsaon ta man desisyon naman gyud kahana niya. Wa gyud nagtudlo anak niya, nay. Iya ra gyud ng desisyon. Busa ato na lang nang suportahan. Nahibaw man ta ba nga di gyud maayo og sawayon gyud tas mga tawo. Pero bahala na. Total, mulabay ra man sab na ang tanan. Kaysa ato niya ang pagpakasal nga di na gyud niya pwedeng mabakwi hangtod-sangtod. Mahog dagdakong katawanan una inis mga tao ba? Na, bahala na lang na, nay, oy. Kaysa mapugos lang si Mirasol unya sa pagpakasal niya. Wa man unta nagtudlo sa iyang mga desisyon. Ay, pero unsaon ta man, ato na lang yun ng tunlon ang tanan bisag sayo pa ni Mirasol. Abi ni mo, Lucio. Naglibog ba yagid ko ay? Wa ko laing gibasol ining tanan ang ako rin kaugalingon. Okay, mon. Okay naman ang masipya tamer. Ang importante nga, miilata sa atong sayo. Mayimog pasulong na itong atong kaugalingon, pero kinahanglan di sa dato higalimtan. Nga ato sang pasayloon ang atong kaugalingon. Our kaugalingnize. Mao ba siyo? Oh, yes. Mao nga, mao na isulti nila, mer. Ako nakabati magigkuhan na. Kung sa in English pa, niya nagyan. Kung sa in English pa, nga, blame yourself and forgive yourself. Sabot ka na. Kanindot ko di mo mga word of wisdom, Lucio. Galisod ko kaning hubad binisaya. Naanad ko sa in English. Pero ganahan kayo ko ano yung gitambag na ko. Blame yourself and forgive yourself. Tinuod ba yan, Adamel? Tinuod na. Mao manay, nakalimtan sa uban.
Gawa na sila makabaton o kalinaw sa ilang kaugalingon, kay pirmi na lang gibasol nilang ilang kinabuhi. Di sabyod unta na angay. Di ta angay malimot nga mo pasaylo sa atong kaugalingon nice. Sa atong kaugalingon. Mao na diya. Bitaw, no? Husto gid kaayo ka, Lucio. Mao na diya. What I mean to say, anene, ay, kaniyot yan. Nindot magyot. Inanini. Murag ka ng formula ba? Nindot nga formula sa atong kinabuhi. Kabantay ka ng formula, mao na siya. O kinahanglan nga, di kita balimot, ana. Ano sa mahuwasan ta sa atong mga nahimong kasaypanan. Ang importante, ang importance. Nga magkataon ta og leksyon, gikan sa atong mga sayop, or sayupanais. Mao ba ginay akong gibati, Syo? Pero min akong gibasol akong sayop nga mga desisyon. Nga nalimot ko nga, angay sa din akong pasaloon akong kaugalingon. Sagdi lang, Mer, sagdi lang. Natural lang yun ng ingon, ana. Pero karon nga, nahibaw na ka. Ingon, ana lang yun himuha. Kanang, wala na himo. Ingon, ana lang yun. O pangayo o giya kanunay sa Ginoo, mamugina, naiya kang pahinumduman, o giyahan sa tanan imong mga desisyon, nga pagahimuon. All the things that you are pagahimunize. Ana. Salamat kid kaayo, Lucio. Way sa payan, Mer, way sa payan. Kalipay na ako nga makahatag sa pagkadasig sa uban. Tuod, Mer, doon na ko isulti ni mo. Kaniyat, padul ko gamay. Unsa man na? O inaot lang ko nga, nabang muuyon kaining akong huna-huna-ais. Akong huna-huna ba? Sige, unsa man, Lucio? Kuhan kining, may hangyo to na ko si Paulo. Paulo? Nga kung mahimo ba daw, siya na lang ang personal driver kay naa naman sa lisensya daan. Kinsa? Yes. Si Paulo? Oo, yes, Mer. Ay na, kanasad si Paulo, no? Ganahan unta ko makigsuod niya. Mahadlok na lang sa takay mo, kalit man nagkasimanggod. Musimangais? Oo. Kay nga naman dahil si Paulo, Mer, nganong kalit man siyang musimangais? Kana laging iyang giingon na ako nga siya kuno si Arturo. Maorde na. Di magkaangay mahadlok ka na niya, Mer. Kay buutan og maing tao magkay na si Paulo. Unya, sa ingon, napag yun na siya kanang hiyas, nga kanang komedyante man ang tawhana. Yes, komedyante. Komedyante lagi. Joker. Mao lagi. Pero kalit lang ka seryoso. Unya mo insister pagyod nga si Arturo gid lagi kuno siya. Oh, PM. Ha? Unsa? PM. Si PM. Pero Mer, mangutana ko nimo. I will ask you. Unsa man na? Mutuo ba kaya nga dunay kalag sa tao nga gipabalik sa Ginoo sa kalibutan? Iyon na rakot. Unsa ko na pagpangutana halos yo? Wa ba. Nangutana lang ko, Mer. Kung mutuo ba ka og ingon ana, do you believe? Panahon sa atong Ginoong Hesus, nahitabo na nga si Lazaro ang iyang kalag, gipabalik sa Ginoo o gibanhaw siya pag-usap. Sa ato pa, mutuo gyud ka nga dunay kalag nga gipabalik sa Ginoo. Mutuo. Pero karong panahon na. Lisod kayong tuhuan kung dunay magpatuo nga gipabalik ang iyang kalag sa Ginoo eh. Bitaw sa no. Kay ngano, ikaw Lucio, mutuo ba kag ingon ana? MMM. Ha? MMM. MMM. Unsa na? Mutuo man, Mir. Oh. Pero dili ang tanan akong tuhuan. Kanang dunay gyud pagtugot gyud sa kahitasan. Yes. Mao na diha. Maayo ang tawag ang Ginoo mismo maoy manaog sa kalibutan og musulti nato. Di ba? Gusto ka, Mer, gusto ka. Lisod gyud nga dali tagtuo. Pero nasa biya daghang timaan kung tinuod ba o dili. Makailam sabta kung nagsulti ba si tinuod ang tao wa. Unsaon man pag ila Lucio? Pinagi sa makuting pag-usisa. Dili kuting kanang kuan si dalan, makuting pag-usisa ba. Ano bang sukit-sukiton gyud siya kung makatubag ba siya sa hustong mga pangutana. Himuon gyud ang laong nga pagtuon. Aron masuta gyud nato kung unsa gyud tinuod. What's the truth? Nothing but the truth. So help me God. Time para good una, Lucio. Si Paulo ba? Doon na ba'y gisulti diha ni mo nga nagpaila siya nga siya mao si Arturo? Ha, Lucio? Oh, come on. Pinagi sa inanini, ha? Kuan mo good, Mer. Actually, eventually, na in English na kumayan. Kadit. Nag-case good man sab si Paulo na kuan ha. Pero wasap ko mutuo na yun. O tingali, mas dali kang makaila. Magdali kang makaila niya kay naku, Mer. Kay, first of all, unang sa tanan. Maswito magasin na iya sa imong bana. O kung unsay inyong mga kagahapon. Di ba? Nainteresar ko niya ang imong gisultida, Lucio. Mas maayo tingali nga ato ng istoryahan. Daghan kong mga pangutana ni mo bahin sa pagkatao ni Paulo. Oh, come on. Asa naman di ay si Mirasol, Riming? Bila ka man to, tay. Kauban si Lucio. Ikuyog-kuyog siya ng naong tulisan. Ulo, tatay ba yun? Ay, patuyan tayo eh. Tulisan ko ta.
Kung sumitan-aw ni mo ito niya nga, mura magyutog tulisan. Dili sa taon, tay. Uy, sobra rasa ng tulisan, tay. Uy, mga buutan ba na sila si Lucio ug si Paulo? Oy, paminaw, Hariming, paminaw. Come on na. Ato ning tabangan og pasabot si Mirasol. Bahin sa unsa man, tay? Kuan, bakit ining iyang desisyon nga dili ko niya ipadayon ang ilang kasal ni Dindo? Nagistorya naman may Mirasol bahin na tay. Og makadaghan na niya gibalik-balik karon og sulti nako nga dili na gid siya mo dayon pagpakasal ni Dindo. Time para good. Basig imo sab siyang gisulsulan. Hala no? Kalain gud nimo tay. Di man na maayo ang mga migwa sa imong baba tay. Bibaw ka na tay. Ngano gud taon nga akong sulsulan si Mirasol. Nadako naman na siya. Wa ko magkauyon sa iyang desisyon. Kinahanglan nga magpakasal gyud siya ni Dindo. Unya. Ikaw, tay. Unsa man ka? Wag gyud kay klaro, tay. Parehas lang mong Mirasol, tay. Way klarong baruganan o prinsipyo. Unsa way klaro? Oh, unsa man noon ang istoryahin? Ako naman way klaro hinoon. Ha? Wa man ko moingon nila kani adto nga di lang hinayon ang kasal? Wa bitaw, pero nang luod ka ug nang hulga ka nga di ka mo tambong sa ilang kasal. Kay di mahinayon ang ingrandi nga imong gusto mahitabo. Ay natural ra to. Kay wa man ko mutambag nila nga di dayon ang kasal. Kini kang Mirasol. Mao'y dakong sayop. Kay iya man yung gibuwagas din do. So way igong rason. Na, parehas sa lagi mong duha, tay. Parehas sakit mo. Mga umoy klaro. Kung ikaw, tay, nasayop man ka sa imong desisyon nga di na lang mo tambong sa kasal, sabta lang sa si Mirasol nga dili na lang magpakasal. Kaiyaman ang pagbuot. Wala no. Uy. Mindset ba? Mindset. Maayo din ang uyunan siya sa iyang sayop. Kanya, ganahan sa katay nga human sa ilang kasal. Magbuwag rasad sila dayon. Imposible. Imposible para nimo. Mauganing may atras na lang si Mirasol, kaya nakita niya sa unahan nga dili mamunga og maayo ang ilang kaminyoon. Di ba yung lalim tayo, ha? Kung mahigot na kastaw nga wag yun ni mahigugmaa, di na ba yung mabakoy ang hiusahon na sa Ginoo, tay? Ay, inani ni. Pagpasabot ray kuwang anang Mirasol. Kung kitang tanan din mutabang tagpasabot niya, matagal ka niya katinawan karon ang iyang kalibog. Mindset ba? Nay, mindset. Mao na lisod diya, tay. Kay kung ato siyang tambagan, mahog na unya nga kita na unya basulon niya sa unahan kung magkinaunsa ang ilang relasyon ni Dindo. Mao na nga para nako, pasagdahan na lang na nato siya sa iyang desisyon. Nako naman as Mirasol. Ug naibaw na siya siyang kaugalingon, tay. Ay, ani ni. Tabangan lang natong istorya. Ato lang pasabdon. Nya, di lang sa nato pugson. Basin pa na yung kang nagkinahanglan lang siya sa atong tambag. Kung ako'y mo tambag niya, tay, ako hinuon siyang dasigol nga wa siya masayop sa iyang desisyon. Kailain kaayo nga ato siyang istoryahon para lang yun mapadayon siya bakasal. Unya, saan naman lang mga tao? Ay, Doroy, pasagdahan lang ko ng mga tao, tay. Huwag man tayo mahimok kung manaway gina sila. Kini mga tao na ba sa'yo pre-bantayan? Kadi kong binuang na hinuon iniron. Musugot rin untas Dindo nga ingrandi ang ilang kasal. Tay. Siya, tay. Dali agin makariak anak niya. Mindset ba? Mindset sad tay. Mindset sad tay, ha. Di na maoy rason ni Mirasol, tay. Bisag ang tibuok baryo pa imbitahon ni Dindo, di na gyud magpakasal si Mirasol niya. Hoy, Paulo. Glenn! Joe! Oy. Bangag sa ilong. Tawag Joe, ha? Ang masuod na ako, may makatawag akong Joe. Unsa man day tawag na ko nimo nga si Joe mangyud ka? Yuga? Ha? Pito, ha? Joe karon. Hoy, Sika. Paminaw, Paulo. Ayan man, sosyo. Silosyo, milakaw man to. Ambot, asa to paingon. Bangag sa ilong. Darong! Naibaw ko nga nanlakaw sila sa Mirasol. Wapa na yung mauli. Nagkuyog dahil sila ni Mirasol. Pasensya na din ha. Wara ba kumuhibaw na da bangag sa ilong. Hoy, kamo bang duha ba? Oh. Mga gahigig kay mo guda. Kapilan ko magsigig pa si daan ninyo nga di ni mo muduol-duol ni Mirasol. Pero, wagin mo respeto na ko. Den. Ay lang kasuko. Soy, paminaw ha. Minaw tonto. Ayay. Utro sa isugas ini. Naminaw ko. Hoy, di na ko mausab og pasidaan ninyo, ha? Last na lang yun, eh.
Kung makita anak ko, bisag kinsa ninyo nga moduol ni Mirasol, alis to rin mo. Pailhon tamog, kinsa gyud ko. Ay na po nagag-istorya niya. Basta sa sunod higayon, doon ay kung bakitaan ganit ninyo, di gibutuman sa akong mando. Di ba, unsay sunod nga mahitabo, ha? Yan, saman. Suga. Sabuta ka. Suga. Odin. Ojo. Bantay bitaw. Ingna gyud unya na si Lucio, ha? So akong gisulti nimo karon. Tara, Jo. Na. Manira. Suga. Sugas na kapardo, ha? Maldito ganyan din doon, ha? Hilig kayo manghadlok ng tawanay. Pero bahala na, di ko magpada sa inyong pagpanghadlok na mo. Kinahanglan yun nga malikay si Mirasol gikan sa iyang mga kamot. Bangag sa ilong. Kining ako, Mirasol, tambag ni nga minaayo. Dili ni tambag nga kanang bati, minaayo ni. Di ko mupugos ni mo kung unsay imong himuon nga desisyon. Pero angay kang mahibaw ini. Nga di yun maayos sa mata sa tanang tao nga di ni mo idayon ang inyong kasal ni Dindo. Tay, humana ko mo pasabot ninyo bahin anang mga butanga. Hugot na nga akong desisyon nga dili na lagi ko magpakasal ni Dindo. Pero in town, kinahanglang buhatag kag bugat nga rason aron sa mga masabtan tas mga tao ba kung nganong dili na madayon ang kasal. Di naman siguro kinahanglan tay nga mo report patas mga tao sa hinungdan. Kaya bisag musulti pa ko sa kung bugat nga rason nila, nahibaw kong dili lang gihapon nila masabtan. Away kaso ng dili nila masabdan. Ang importante, nga naalang kay bugat nga rason, nga angay sa silang mahibaw ba? Kay, daghan bang nasayod biya nga, kaslo na mos Dindo. Dili pa day igo kung moingon ko nga nausab akong desisyon. Dili ingon anak ka sayon, Mirasol. Ang unang maawawan anak, maos Dindo. Di ka maluoy sa tao nga imong gipalaom. Unya dayto imurang pakyason sa ingon anak lang kasayon. Nangayo naman ko niyag pasaylo, tay. Ay. Ug man sa kumuingon nga sakto ko, tay. Kanunay na akong gibalik-balik nga nasayop lang ko sa akong desisyon. Ug andam kong muatubang sa bisan unsang hagit o mga pagsaway sa ubang mga tao. Dili na ko ikalimod nga ako ning saang tanan, tay. Kana. Oh, wa man tanay kaso ba? Ang nakaparat manggod kay si Dindo, nagpakiluoy na yung tao na ako. Nagpakiluoy, mindset ba? Mindset. Ay, ayaw ka balaka ni Dindo. Ako rin mo pasabot niya sa tanan. Hahay ni mo, kadakong iskandalusa ining imong gihimo, Mirasol. Iskandalusa. Kaming tanan, imong gipakauwawan ining imong gibuhat. Pastilan, Tor. Pastilan! Kung ng paskang. Kau ba ni Pastilan? Ay. Ay! Wana. Nainteresar na kayo si Mirasol bahin ni mo. Ha? Kaya naman desyo. Inyo dahil kong giskutan. Utor. Bangag sa ilong. Ako na sa'yo. You! Ikaw na lang himuon niyang personal driver. Oh, come on. Mau ba? Oo niya, misugot siya. Wa pa siya mo sanong, Tor. Bangag Pero, sa ilong. naabot mi sa istorya bahin sa imong pagkatao. Uy. Og interesado kay siyang masayod bahin ni mo. Kana na. Wow. Kana. Igsuonik ka no. Mura ako maminaw na da. Bebe. Unsa may inyong istoryahan bahin ako, be? Tell me. Di na ko, bibi. Mura mo ko si bibi, abilyo nung sana. Bibi. Bilaw, bibi parida ka ba? Mura si bibi, Omega Florida. Oh, Abi ni mo, come on, sultihan Bangag ka. Okay. Oh, come on. Daghan si pangutana bahin ni motor. Ha? Kung kinsa lang gid kuno ka, who are you? Unya. Unsa may imong tubag? Ako siyang gipasumbingayan og mga pangutana sabtor. Ya kung mutuo ba gyud siya og mga kalag nga bibalik sa kalibutan. Unya. Unsa may tubag siya? Ako siyang giingnan to. Mutuo ba gyud ka nga dunay mga kalag nga mubalik sa kalibutan. Back to the future. Mutuo man kuno siya, Tor. Pero di lang kuno siya mo kumpiyansa. Di labi na rong panahon nga daghang binuang guys. May katarungan sa siya, Nasyo. May katarungan siya. Di gyud lalim nga mutuo sa siya dayon. Bangag sa ilong. Pero, Consuelo na, Tor,
Kabantay ka. Consuelo na. Amo uno silingas Consuelo. Sinang Consuelo? Dagagin na silingan. No, muna diha. Consuelo na kayo. Murag si Consuelo, bangkirigo. Ako, amigo, higala. Kining, mutuo siya. Consuelo kayo. Ang problema lang yun. Ang problema, mo ang problem. Ang pag-prueba yun na to, nga ikaw yun, si Arturo. Uy, imbi! O si Imbi? Mau ba? Uy, o siya pa may mga pangutana siya. Kini, ani ni. So, si Ani ka na nindagsunan? Oo. Ani ni. Katubang magtapad gani. Dili to, ani lain masadto. Mutapad ng lagirli, murag yung anak ko. Upa nga, Selo. Mutana siya, kung diin ta nagkaila, mauna siya. Ingon anak na to. Mauna, kung kinsa yun ang tinuod ni mong pangon, nangutana siya. Unya. Unsa may imong tubag, siya tubag. Ako sang gitug-anan, nga ang tinuod yun ni mong pangan. Mausito Toribio Dolit. Ha? Anong imo mo siyang gisultihan? Nga si Toribio Cosio? Wala ka sa to. Pangagselo. Wala ka sa ukamon. Alag ka bala ka. Doon ka labakays. Nananaon siya na. Doon ka balakays. Narambo na no. Bahin na bakit. Mas maayon ang mahibaw siya. Nga si Toribio ka. Aron, magkatugba agad unya ang atong katarungan niya. Unya. Justisya o katarungan. Unya. Ang iyang nibawan ako kay si Paulo Mangko. Murawan kag si SpongeBob. Unya. Ako man siyang giingnan nga angga ranimo ang Paulo. Pero Toribio gyud ang imong tinud-anay nga pangan. Unya. Wasa may pong kung nganong layo ra kayo ang Paulo nga angga sa Toribio bangag sa ilong. Wa masab siya magsukit-sukit bahin ara. Daghan man katarungan tor. Kung ngan nagpatawag kag Paulo, pwede man nimo siyang ingnon. Nga gibatian ka sa tinud-anay nimong pangan, maong magpatawag lang kag Paulo. Uy, biin. Usay biin? Bitaw, no? Husto po kasyo. Husto ka. It's picky is. Husto po kasyo. Gihubad mo dahil. Brilliant idea. Uy, malinis. Brilliant idea sa kay kasyo. Tanan akong bilib na hurot. Depende naman as diskarte, Tor. Diskarte siyo. Mura jibads. Diskarte rice. Diskarte rice. Muna siya. Basta, di lang ka mahutdas katarungan, ha? Magkalusot yung ka. Unya. Unsa pa masyo. Unsa pa na niya mga panultin mo. Ha? Ay! Nahibawang lagi ko na siya ni mo. Kaya ganong nahibaw yung ka sa parang detalye. Bahin sa inyong mga kagahapon. Uy, mo ba? Yes. Bikiis. O si Bikiis. Basin ka siyo. Oh, muna. No, basin no. O nadutlan na si Marisol ako. Hapit na siguro na siya mutuong ako si Arturo. Bangag selong. Oh, come on. BTS! Ha? Si BTS? Dili ka tong sikat nga mga Koreano. BTS ba? Basintursa. BTS, Basintursa. Wala kita may baw. Gani dili jak ko nga. Maiwag Basintur jak. Wala kita kay baw kung unsay na iyan muna. Pero, sagdi lang. May bawaan na gina nato sa unahan. Ako lang diskartihan pirmi si Mirasol. Hangtod nga makumbinsir ginato siya. Nga ikaw gyud si Arturo Pawikan. Bangag selong. Mulampos yung ka sila si Arturo Lucio sa ilang misyon sa pagpatuod ni Mirasol nga siya gyud si Arturo. Kailan, hayo sa ipas pagpaminaw uban pang masumpay na itong suwilanon ang yawa nga gustong maanghel. Tagsuwat Emmanuel Nadila Sacol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, sound man Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama.